Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, karon ang misa sa katapusang panihapon nining Huwebes Santo sa pagsaulog sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Kining adlaw gisugo kita sa Ginoo sa paghigugmaay sa mga siya na higugma sa iyang mga apostoles o gihugasan ang iyang mga tiil, ang ilang mga tiil timaan sa tawag sa pagpangalagad. Sa atong pagsulod ni labing balaang mga adlaw sa atuang pagtuo, gipahinumduman kita sa pagkamaalagaron o sa pagkamahigugmaon nga maoy kahingpitan sa kinabuhi ni Kristo alang nato. Sa kahilom atong ituboy sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. O garon ta mahimo ang ayan og takos pagsaulog ining santos nga misteryo atong hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makahagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanan nga mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan nung takita sa Dios samahan nga makahagahom sa tanan pasayloon ang atong mga sala dadunun takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
Santo, diha sa himaya, sa Diyos Amahan. Amen, amen, Mag-ampo kita. O Diyos, sa among amahan, aniya kami nagkapundok, aron pakigsalo sa panihapon, nga gihikay sa imong bugtong anak, aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag kanamo sa hingpit, na siya magpakamatay, o gitugyan sa simbahan aron sa ulugon, ang bagog tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi ning Eucharistia, makaplaga namo ang bug-os nga gugma ug kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga ikanapulong adlaw nining bulana kinahanglang magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan magagad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap, sumala sa makaon sa matagtaw. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini ug nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamog karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel magihaw mga mananap pagkagabi. Unya, magkuha silag dugo ug ipahid diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabi una, aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ingnan ninyo niini pagkaon, magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabi una, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang lalaki, anak lalaki sa mga tao ug mga panganay nga laki nga mga mananap. Kastiguon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo may ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inigkakita ko sa dugo, sa iluan ko kamo, ug walay kadaot nga maabot kaninyo, inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini, ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kalis nga atong gibindisyonan
mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang butang mga alagad. Imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitimaan sa akong dugo. Matag-inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo niining pan, ug sa matag-inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayon. Bispiras kato sa pangilin sa pasaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya nining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gigugma katong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang matinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas ug ang anak ni Simon nga Iscariote. Sa pagbudhi kang Hesus, nasayod si Hesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mibiya si Hesus sa lamisa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbako siyag tuwalya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an. Gipahiran sa tualya nga iyang gibakus. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro maingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa makakaron makasabot sa akong gibuhat apan makasabot karaon niya. Si Pedro maingon, dili gayud ako magpahugas kanimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Jesus ug si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, maligo ang nakaligo hinlo na, ang dili kinahanglan nga maghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa maingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Humaniya kahugasi ang ilang mga tiil. Gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat? Kamo nga nagtawag kanako magtutudlo og Ginoo ug gusto kana kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo magtutudlo, maghugas sa inyong mga tiil. Pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil, naghatag ako kaninyo panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kaninyong tanan, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Aniya kita sa Huwebes Santo, sulod sa Semana Santa. Pero atong timan-an nga sa atong pagsaulog nining maong misa, sa paghimo gyud nato mismo sa misa, ang panahon sa Kwaresma natapos na. Ang Lenten season at the very start of our Mass ends. O sa atong pagtapos sa panahon sa Kwaresma, samtang gamisa tagasugod na pud ta og bag-ong panahon. Gitawag siya og Easter Triduum.
or ang misteryo Paskwa sa ato ang Ginoo. Akong usbon, season of Lent ends as we begin the Mass. And a new season started. We called it Easter season. Easter Triduum. Now, kining Easter Triduum, kining misteryo Paskal sa ato ang Ginoo, mauni ang pinakamubo, the shortest season, liturgical season. Shortest tungod kay it only takes 3 days. Huwebes, Bernes, Sabado. Ang Easter Triduum, we call it Triduum tungod kay tulo, mao ang pinakamubo nga panahon sa simbahan. Ikaduha, maupod ni, although kini ang pinaka-shortest, maupod ni ang longest celebration. Longest tungod kay human sa atong misa, di matapos kini. Magpadayon ni ugma, ug magpadayon pod ini ka bihilya sa Sabado. So akong bantayan, naghimo ko sa katisismo aron makasabuta sa ato ang gibuhat karon. Akin, muusob ko sa pagsulti, although mauni ang pinakamubo nga panahon sa simbahan, shortest season, but this is the longest celebration because it takes 3 days. Sumpay ang atong liturhiya karon, ugma og sa Sabado pohon. Mao ang shortest and the longest and the same time the holiest of all celebration. Kining Easter Triduum mao ang labing balaan nga kasaulugan sa paghandom sa atong pagtuo. Mao ni ang labing balaan nga panahon sa ato ang pagkakatoliko. Mao bitaw na nga mabati nato ang sentimento sa atong mga kaigsuonan nga tuwa sa kauluhan nga karon wala tugti ang ilahang pagsaulog niining maong paghandom sa pagpakamatay sa ato ang Ginoong Hesus. Because for a good Catholic, we must exercise this celebration because this is the holiest of all. Pinakabalaan sa tanan. The shortest season, the longest celebration, and the holiest of all occasion. Easter Triduum. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang Easter Triduum magsugod sa misa sa katapusang panihapon o misa sa pagpanghugas sa tiil. These are symbolization of 2 sacraments. The sacrament of the Eucharist and the sacrament of ordination. Mauni ang pinakabalaan, magsugod ta niining maong adlaw diin gihandom ang piyesta sa Eucharistia ug ang piyesta sa pagtukod ni Kristo sa ministerial priesthood, ang orden sa pagkapari. Ang katapusang panihapon was the celebration of the institution of the Eucharist. And the washing of the feet is the institution of the sacrament of ordination. Maunang giparis gyud ang sakramento sa Eucharistia ug ang sakramento sa orden. Tungod kay ang usa ka sakramento dependent sa usa ka sakramento. Wa yamoy misa nga mahitabo kung wa yamoy ordinasyon. Wa yamoy sakramento sa Eucharistia kung wa yamoy pari nga muhimo sa maong misa. That is why Jesus, in this particular moment of His life, when He gathered His disciples for the Last Supper, He also instructed them to wash the feet and to say the mandatum, paghigugmaay kamo. Kini nagpahinumdom sa ato ang tawag sa pagka-Kristiyanos, sa pagkausa ka simbahan. Diha sa Eucharistia o diha sa sakramento sa orden. Motoy hamubo ang katisismo aron makasabuta unsay atong gisaulog karong adlaw. Tuguti ko sa paghatag sa pamalandong niining ato ang kasaulugan karon Huwebes Santo. Duha ra ka pulong ang ato ang makit-an. If you go through with the Gospel of St. John, Ebanghelyo karon, naghisgot ni og
duha ka letter R as our point of reflection. The first is remembering, and the second point is rinsing. Remembering, paghandom. Rinsing, pagwaswas o paghugas. So mauni ang hing-define sa duha ka celebration. Mauni ang duha ka pulo nga ming define sa ato ang celebration karon. Si Kristo, nasayod na siya nga hapit na siya mahuman. Hapit na matapos ang iyang kinabuhi. Mauna nga si Kristo gahimo og usa ka buhat aron hinumduman siya. Og ang iyang gibuhat aron mahinumduman siya, gapakaon siya. Mga igsoon ko ni Kristo, ang mga Hudiyo siguro na ay similarity sa mga Pilipino. Ang mga Hudiyo ganahan og kumbira. Maunang kitang mga Pilipino makarelata sa sistema, sa kultura sa mga Hudiyo because we are also meal-oriented. We love banquet. As a matter of fact, kung naay mga imbitasyon, bisag unsang mga imbitasyon, tingali makalimtan nato ang okasyon nga nung giimbitar ta, pero di nato makalimtan nga ang sudan nga giserve. Ilabi na og tabang ang minudo, no? Moingon gyud ta og dito bitaw nangumbira bitaw mi ato sa hongbay sa mong pare, pero ti daghang nagtaw, daghang kaon, pero kay baw ka murag kuwang og tomato sauce ang ilahang minudo, no? Or murag luspad-luspad ang pansit. Makabantay ta, hilabi na og maghisgot ta og pagkaon. We easily detect because that is the reason why we can easily relate when we speak about meal. Daghang tag termino og kaon. Pakals. Bag-o kanon, nuak. Left today text nako. Father, asa may nuak ron? Sa may nuak. Baliktad madenas kaon, no? Napay bambam og hungit og uban pa. But this action refers to eating. Mauna nga kita, ang mga Hudiyo, maupod ni ang ilahang sentimento. They love to feast. They love to eat. Mo si Kristo pod, di man si Kristo killjoy. Kung na yung mga imitasyon, naama si Kristo. Mabito tong unang milagro ni Kristo, aron paghingpit sa iyang pagka-Diyos, ang kumbiraman sa kana. Diin, o sa may nahurot, bino. Umingon sila, Ginoo, nahutdan og bino. Mingon ang inahan na uwaw. Mingon ang inahan, basi makahimo kag milagro. Kaya aron di mauwawan, kini nga tong host, nga tong amigo. See, we could find it. Meal is important in the culture of the Jews and in the life of Jesus. That is the reason why when Jesus is about to end his ministerial presence in the world, gihimbilin siya og usa ka handumanan, ug ang handumanan kaon. Aron dili siya hikalimtan. Mauni ang katapusang panihapon nga eventually nahimong balaang Eucharistia. Ang kaon, ang kumbira, ang panag-inambitay sa grasya, mahimo nga bunga sa gugma ni Kristo ug sa matag higayon nga kita misaulog sa misa, ato siyang gihandom. Mao bitan ang mingon diha sa Santos nga misa, buhata kini alang sa akong handumanan. We remember, we value, we give honor. Jesus today reminds us of the value and the importance of the Eucharist. His presence, His loving presence. Taliwala sa murag ngit-ngit na kalibutan, taliwala sa hulga sa pandemya, taliwala sa hulga sa kapobrihon, sa kakabos, sa sakit ug uban pa. Taliwala ni ining tanan, likod ni ining atong kasakitan, we have to be assured that in the Eucharist, the Lord stays. The Lord's presence is there. He is with us. He is with us. Ikaduhang bahin, rinsing, paghugas. Importante nga diha sa Eucharistia, o pagdawat nato ni Kristo, makadungog ta sa ihang sugo
sa paghigugmaay, paghinugasay, pag-inalagaray. Dili ta mamahimong Eucharistic people. We cannot be Eucharistic people unless we follow the mandatum. Paghigugmaay kamo. Si Pedro miingon, di ko magpahugas Ginoo. Nganong makaingon man si Pedro adto, tungod kay ang paghugas sa tiil, buhat sa usa ka sulugoon. Remember, ni adtong Holy Monday, ang gospel mahitungod adtong agwa nga gibubo sa tiil ni Kristo ni Maria sa Betania. Gabubo siya. Unya, mingon si Judas, gisayangan man tong pahumot. Ang buhat sa paghugas sa tiil, dili buhat sa usa ka master, dili buhat sa usa ka agalon, kung dili buhat sa usa ka sulugoon. Si Pedro, sensing that the Lord, his master, will kneel down and wash his feet, mingon siya, no, this is not the right way. Dili ka pwedeng mubuhat sa sulugoon, kay ikaw, Mesiyas. Dili ka pwedeng muluhod o muhawid sa tiil, kay ang tiil mo ipinakahugang bahin sa tao. Sa ilang kultura, ang muhawid lamang niini kadtong ulipon, kadtong mga way tagiya, kadtong mga sinalikway, kadtong mga dili sakop sa lungsod sa Dios. The outcast, people who are unknown. Dili pwede Ginoo nga muhugas ka. Na ay rason si San Pedro nganong himbalibad siya. Ang iyang rason tungod kay si Kristo Mesiyas, dili proper ang iyang pagbuhat sa paghawid sa tiil. Pero mga igsoon ko ni Kristo, mingon ang Ginoong Hesus, kung di ka magpahugas Pedro, dili ka na akong tinun-an. The Lord is really telling us all, as Eucharistic people, we are people of service. Dili pwedeng magsigira tagsimba apan way tinuod nga kasing-kasing sa pagpangalagad. Dili ta mahimong mga tao nga mudawat sa kalawat apan layo ang atong kasing-kasing sa gugma sa uban o sa atong silingan. The mandatum is so clear. Paghigugmaay kamo, paghinugasay kamo, pag-inalagaray kamo. Umapuhon, makita nato nga si Jesus ilansang sa krus. This is the complete and the most perfect expression of paghinugasay. Di lamang tiil, tibok lawas ni Kristo ang nahugasan sa iyang kaugalingong dugo, alang nato. Ang atong hagit, magbatunta, unta, o bisang gamayng bahin sa atong kasing-kasing, aron ipadangat, ipaabot, ipahandom ang misteryo ni Kristo diha sa iyang tawag, isip mga taong maalagaron. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang atong simbahan, taliwala ni ining hagit sa pandemya, lain-lain o gipangbuhat, lain-lain o gipanghimo, aron lamang mabati ang gugma sa Dios. Ang atong simbahan karon sa Dios sa Tagbilaran, bisan tuod og hinahinay na taog ka balik sa normal, nagpadayon og pagpanghatag og mga bugas, nagpadayon og pagpanghimo og mga balay, nagpadayon og pagbati og himo og mga inisyatibo og apostolado aron ipaabot ang physical nga presensya sa Ginoo sa mga nanginahanglan. Because we can never be a Eucharistic people without action. We can never be followers of our Lord without concrete love shown to our neighbors. Mauni ang simbolismo sa paghugas sa tiil, simbolismo sa orden sa pagkapari. Expected unta nga unang muhimo niini ang mga kaparian. And again, time and again, we become failures. Ang mga pari nahimong simbolismo sa kapakyasan sa daghang mga higayon sa dagway sa simbahan. Ang mga pari apil ko nahimong simbolo sa kapakyasan diha sa pagtuman sa sugo ni Kristo. Mao bitaw ni importante pod nga as we celebrate Holy Thursday, Monday, Thursday, this is also a special day to pray for praise. Pag-ampo sa mga pari. Kaysa mga kamo nang hinahanglan ng pag-ampo, mas nang hinahanglan usab ang mga pari. Hilabi na kadtong gisuway, gisakit, o ganaa sa krisis sa ilahang ministeryo. And this is very important
as we face the great challenge, we don't only look at for the church, but of course, part of it, His ministers, the workers of His vineyard, nga nanginahanglan sa tumang pagampo o pagtagad. Ang misa ug ang sakramento sa pagkapari mao'y gihatagan og espesyal niining maong kasaulugan karon. Ug giawhag tang tanan isip lungsod sa Dios sa pagpakita sa ato ang hiniusang pagampo alang sa kaluwasan ug pagkabalaan sa tibuok simbahan. Nining bahina atong himuon karon ang rito sa pagpanghugas sa tiil sa mga apostoles.
Palihog manindog ng tanan. Nagatigom kita sa lamesa sa Ginoo, ugaban kaniya, masaligon kita ang atong amahan, mamati sa atong mga pag-ampo, busa karon kita moingon, Ginoo, pamati ang imong katawhan. Alang sa tanang nangulo sa kasahulugan sa Eukaristiya, nga sila lawom nga mutuo sa ilang ministro, nga nadawat gikan ni Hesus, ug ilang alagaran ang mga katawhan uban sa tunhayng pag-alagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang niadtong mitalikod sa pag-apil sa kasahulugang Eucharistikanhon, nga makapalagan nila pag-usab ang maong kasahulugan, nga magdalag kabulahanan sa ilang mga kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang niadtong nagpabiling makanunayon sa simbahan ug sa mga nangulo sa atong katilingban, nga ilang pag-aisipon ang ilang pagpangalagad nga alang sa Dios ug isigkatawo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang natong tanan nga niya dinhi karon, uban nila ni Padre Aljan Minyosa ug Padre Martin Relampagos, nga atong masinati ang kusog ni Hesus alang kanato, pinagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga mga katawhan sa atong dioceses, nga atong mahibuluan gikan sa atong Ginoo sa Eukaristiya, ang pagpaambit sa atong mga gasa ug sa atong kaugalingon ngadto sa uban, ubos sa pagpangama ni Obispo Alberto Oy, atong obispo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga nangamatay, nga ang Ginoo mahinumdom sa tanang mga maayong butang nga ilang nahimo, samtang buhi pa sila dinhi sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan natong katuyuan, nga pinagi nining Eukaristiya, atong makabot ang grasya gikan sa Dios, samtang sa hilom ato kining ampuan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo nga among Dios, samahan, salamat kanimo tungod kang Hesus nga mipakita kanamo sa iyang way kinutubang gugma, nga nag-aga kanamo ngadto sa imong kinabuhi ug kalipay. Himuha kami nga usauban kaniya karon hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, magampo kamo aron nga akong inyo nga sakripisyo. Dawaton unta sa Dios samahan, makagagahom sa nga tanan. O Ginoo, itugot ka namo ang mapsubsob nga pagsalmot sa misa, sa angay nga paagi, kaysa matagsaulog namo sa handumana nining halad, gihimo ang buhat nga pagpanubos ka namo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mawang matuod ug tunhay nga pari, nga nagtukod nining sakripisyo, nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan. O gitudluan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami himabaskog. Og sa paginom namo sa iyang dugo nga giulan niya alang kanamo, kami mahugasan og mahinlo. Og buhos sa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga hapag-ingon. Sa ngalan sa Ginoo, usahanan sa kahitahasan. Aniya kami, kanimo Amahan, niining among pagpasalamat, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaay kaniya, nangamuyo kami kanimo, dawata o panalangini, kining mga gasa, nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami niini, alang sa imong simbahan, nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantayi siya og agaka, ihatag kaniya ang kalinaw sa ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini, alang kang Francisco, among Santo Papa, kang Alberto, among obispo, o kanilang tanan nga nagahupot o nagatudlo sa pagtuo nga katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, hilabi na kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagkatigom dinhi sa imong atubangan,
Sayo ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagapasidungog kami aron unas timaan kang Maria, kanunayng ulay nga inahan ni Jesucristo, nga among Dios o Ginoo. Nagapasidungog kami kang San Jose, iyang bana, sa imong apostol, martir, Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme o Damian ug sa tanan nimong mga santos nga ila nga mga pahanungdan sa mga pag-ampo nakapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang sa pagpanalipod. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibok banay. Ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi niining kinabuhia. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug apil kami paghihap uban sa imong mga pinili. Panalangini ug uyuni ang among halad. Himua kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himua kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo, imong bugtong anak, among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan ug iyang gibalaan sa iyang balaang mga kamot ug pagyahat nga na sa langit nga na kanimo iyang makahagahom nga amahan. Mipasalamat kanimo og midaig, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Busa karon, amahan, nagasaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Hesukristo. Kami imong mga sulugoon ug imong balaang katawhan, nagahandom sa iyang pagpasakit ug iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga nasa kahimayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo Dios sa himaya ug kahalangdon, nining balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasang tunhay. Kahimuti pagsudong kining mga halad, dawata kiniingon sa iyong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon, kasakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melkisedek, imong labawng pari.
O Dios nga makahagahom, nangamuyo kami, nga ang imong mga anghel, magdalaunta nining sakripisyo, nganha sa imong altar sa langit, unya dungan sa among pagkalawat, gikan ni ining altar, sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak, himua nga magtugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay, sila nga nauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug atuha na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ang tanan nga naghikatulog diha kang Kristo, makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban kang San Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia ug tanan mong mga santos. Bisan tuod kami nga mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo, hinunua hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ikaw nagahatag kanamo nining tanang mga gasa, nagapuno ikaw niini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin o nagahimo niini nga balaan. Pinay kaniya, uban kaniyag diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtuhuran. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibino kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayo tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ka ninyo. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Sa atong pagpangalawat, ang mga katawhan nga nasa gawas nga bahin magpaabot na lamang dinha ang atong mga lay ministers mo pahiluna o mo dala sa mga sakramento sa pagkalawat diha sa inyong mga nagalain-laing mga nahimutangan.
pagampo sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tananog ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat sa paaging sakramentanhon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako. Ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa pagpanlimbong ug pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kaming naghangyo kanimo o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang mga dawtang espiritu, nga naglatagaw sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pagampo batok sa COVID-19, mapasayloon ug maluloyon nga Amahan, kami nagadangop kanimo niining among panginahanglan aron pagpangayo sa imong panglaban batok sa COVID-19 nga naghasulog mikala sa daghang kinabuhi. Nangamuyo kami kanimo nga mutan-aw ka kanamo nga mahigugmaon o pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon, ibalik ang paglaom, liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ng katawhan, nga gitahasan aron pagpangitag kaayuhan hining sakit ug pagsumpo sa iyang pagpanakod. Nagapasalamat kami sa mga bakuna nga nakaplagan sa mga batid sa siyensya uban sa imong makanunayong paghiya. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining bakuna aron pagsumpo nining sakit dinhi sa among nasud ug sa mga ubang dapit. Nagaampo kami alang sa maayong panglawas sa among mga health workers o ubang frontliners aron sila mag-amuma sa mga masakiton uban ang kahanas ug kaluoy. Hatagi sila sa maayong panghuna-huna ug kabaskog sa panglawas, kaligon sa ilang kaakuhan ug panalipod gikan sa sakit. Nagaampo usab kami alang niadtong mga nataptan nga sila unta mabalik ngadto sa kapiskay sa panglawas. Ilikay sa kakuyaw ang mga nagatiman kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon alang sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining mga panahon sa pagsulay aron mulihok alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among huna-huna ug kaluoy sa usag-usa magtabang unta kanamo nga makalingkawas niining maong kalisod ug maghatod kanamo sa pagbag-o sa kinabuhi ug kasantos. Itugot kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panlaban, o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pag-ampo niining among panginahanglan, kundi hinunua sa kanunay, luwasa kami sa tanang kakuyaw, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Amen. Santa Maria, ang Birhen de los Dolores, Señor San Jose, Señor San Pedro Apostol, Señor San Roque, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Pedro Calungsod, San Rafael Arcangel, San Juan Evangelista, Santa Maria Magdalena, San Miguel Arcangel, igampo mo kami o panalipdi kami sa kanunay. Manindog ang tanan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nakadawat kami bag-ong kinabuhikan sa panihapon nga gihatag kanamo. Sa imong anak dinhi sa kalibutan, mabusog unta kami sa pagkaon sa imong gihatag kanamo. Diya sa imong walay katapusang gingharian, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manlingkod sa makadiyot, mga pahimangno o mga pahibalo, human sa ato ang himuon nga ang katapusang bahin sa ato ang misa karon mao ang prosesyon Santissimo libot sa simbahan. Inighuman ni ana atong ipahiluna ang Santissimo dinhi sa altar samtang kita maghinay-hinay og panggawas sa pamaaging mahilom.
Unya naay papila ka minuto nga break sa di pa nato sugdan ang karaban. So atong paningkamutan nga ang mga katawhan makapahiluna na, makauli sa ilang mga panimalay samtang wa pa nato himuon ang karaban. So ang ruta sa atong karaban gikan din sa parokya paingon sa Himilian Highway ngadto sa Oy. Unya sa Oy balik paingon sa Agape, unya Agape anhi balik sa parokya. Ug mapuhon ang ato ang schedule magsugod sa alas 12:15 ang Via Crucis sa simbahan. Isundayon din sa alauna sa hapon ang 7 palabras. Unya ang mga katawhan gihangyo nga tumutambong 7 palabras again sa pagmintinar sa mga health protocols sila bina sa pagsulob sa ilang face mask. Unya nga atong 7 palabras usab ato ang pagdalhon diya sa kahanginan pinaagi sa kahimanan sa Facebook Live. Alang ni adtong mga tao nga dili mo anhi aron paglikay sa mga dili maayo nga mga panghitabo. So atong tagaan og kahigayunan ng ato ang mga kaigsuonan hilabi na kita kung mahimo kung dili maayo ang ato ang templas tong lawas magpabili na lang ta diha sa atong tasatag sa ka mga panimalay, no? Kadtong naay mga gipangbati so dili ta obligado nga moani simbahan. Unya kita pun nga nasa simbahan nga muanhi atong batunan ang social distancing kanunay ingon man ang pagsulob sa ato ang mga face mask. So daghan salamat. Salutares.
Atong ipahibalo ang atong simbahan bukas hangtod sa alas 9 sa gabi, alang ni atong buot nga moanhi, mobisita ug mohimo sa ilang silensyo nga pag-ampo sa ilang pamilya o sa pribado nga mga pamaagi. Bukas ang atong simbahan hangtod sa alas 9 sa gabi.